Kapin sa 700,000 ka mga pasahero ang Gipangandaman nga moagi sa mga pantalan sa Cebu, subay sa pagtimaan sa Semana Santa. Pinaagi sa Oplan, Biyaheng Ayos, gipaniguro sa Cebu Port Authority uban ng mga partner agencies ang luwas nga pagbiyahe sa mga tao. Samtang mga langyang turista nagsugod na sa pagdagsa sa mga pantalan sa Cebu. Sayra nato ang detalye, pinaagi ni ining report. Naabtan sa GMA Regional TV ang mga langyang turista nga nidagsa na sa mga pantalan sa Dakbayan sa Cebu. Adunay nanganaog sa fast craft gikan sa Dakbayan sa Dumaguete. Aduna usay nagpaabot nga mokasakay padong sa ilang destinasyon ngadto sa Bohol. Apil kanila kini mga European tourist nga katulo na diay nakaanhi sa Cebu. Ang unang higayon sa wala pa ang pandemic. Do you know how to speak Bisaya? Sige. Kamay lang. Kamay lang. I love it here. I keep coming back. It's my third time. Third time. Yeah. And how so far? For the third time. It's perfect. So I was here 6 years ago and now this period. Yeah. So how's the experience now and then? Well, I think everything is getting a little bit back to normal. But if I can be really honest, it's more expensive. Gipangandaman nga sugod sa Abril 2 hangtod sa Abril 9 o panahon sa Semana Santa, mudaghan pa ang mga pasahero nga mudagsa sa mga pantalan. Maglakip kini sa mga langyaw og domestic nga mga turista ug kadtong mamauli sa tagsa-tagsa nila ka mga destinasyon. Matod ni Marinol Bulasa, ang Information Officer sa Cebu Port Authority, nga mukabat sa 700,000 ka mga pasahero ang mudagsa sulod sa Semana Santa. Kaduha kini pila sa natala nilang pasahero ni adtong nakalabang tuig nga 345,000 lang kay hugot pa ang COVID restriction. On normal days, on normal average days, kay nag-cater na ang atong mga pantalan og around 50, more or less 50,000 per day. That is on normal days. So during Oplan, we anticipate double. So around 100,000 per day. For the whole Cebu province. So, Katambayayong sa CPA ang Philippine Coast Guard, Maritime Police, Philippine Navy ug Bureau of Fire Protection nga mosiguro sa luwas nga biyahe sa mga tao. Mipahimangno ang tigbamaba sa CPA sa mga biyahedor nga dili na lang gyud magdala og mga butang nga wa itugod sa biyahe kay dili kini makalusot sa mga pantalan tungod sa kahugot sa ilang seguridad nga gipatuman. latest nato as of March 24, nag-issue ang Cebu Port Authority og pahibalo sa mga pasahero nga optional na ang pag-wear og face mask. We highly encourage since daghan man ang bul-og sa pasahero sulod sa terminal. So we encourage mga elderly, kani mga senior citizens, kani mga immunocompromised individuals, non-vaccinated individuals to still wear their face mask. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.